Grabe si ma'am. Unsa magida imong gusto, ma'am? Ang gusto, simple ra kaayo. Kanang muhawa ka sa kong atubangan. Ha? Ngano man? Kay bisag unsaon akong magic imong naong bati og lagom ra jud Japon tan-aw. Ay, putang ina mo, ginagawa mo. Diya manulti si ma'am. Sala pa rin ako nigipanganak og samaan eh. Balhin na po taglain nga pwesto. Kaya tong unang pwesto, gidi malas ko pagayo. Yakapasayron ta kog siksi nga babae. Pero ang problema nalabian sa katsusi. Mobalhin ta dire. Kay base dire dapita. Makahit ana to ang atong pasahero nga dala nga kanang paragit sa tuwa. Lah, pasahero na? Mauna ba ni ginawang forever? Ay nagbuwi inday gusto ko kita together. Yawas, karon pa ko kita aning bayahan na ba? Muta oy. Kumot jud kayo. Sa man tawhana oy na masahero ni gasuyop-suyop ni. Si maglantaw sa ako Ay yawasa. Ato rang ilingaw ang atong mata. Kay kung ato siyang tutukan gikan ulo abot lapalapa, murag mo gawas ang atong mata. Dong na masahero ka? Oh, ma'am. Pasakya ko dong be. Asa day ka mo adto, ma'am? Dira lang sa may unahan. Sige, ma'am. Time para godong. Ganun kasi kaglantaw sa kong atubangan. Ay, ma'am. Libat-libat nun lang ko gamay, ma'am. Libat-libaton di ay ka ha. Tiwason ko na imong kalibat be. Hala! Nalantawa, tiwason be. Ay, putang ina mo, ginagawa mo. Bahala kang tawhana ka. Yawas! Kakusog sa linog. Time pa. Asa man da itong bayana? Yawas, kalitra magkawala, mura magbula. Yawas. Asa man da itong bayana to? Asa man da itong bayana? Di ara ko ya. Mauna balik, itawag mo forever. Ay, putang ina mo, ginagawa mo. Langga? Hayita ni imong kailid langga, oy. Langga? Uy, yawas. Kahoy na ito kung gihalog-halog. Di na ni maayo ba? Kinahanglan gining mo adtog city. Kinahanglan na gining mo diskarte kong babae ba? Naanapod. Diskartian na ginako ni bayanan eh. Bahala na ni. Hi, ma'am. Hello. Hala dong, ara ba ko isinsilyo dong? Garabiya si Ma'am Abi kay modool ta niya mangayo na gid nagkwarta. Ay kuan manggod wa manggod kay chinilas dong. Yawas. Asa man dito akong sinilas? Ay, kuan manggod ma'am kanang sabay sa uso ra manggod ni ma'am kanang pina-aesthetic style ba? Mo rin na aesthetic rundong kanang magtiniin. Murag maingon ana dyan ma'am. Yawas. Unsa man ako ni pagdiskarte? Unsa di ay dong? Ay, kuan ma'am ba kana na kay uyab ma'am? Wala ra ba dong? Ala, walay uyab si ma'am, yawas. Kung baani, uy. Ma'am, kung ako'y imong minyoan, andam lang akong kabuoton ang bituon ug ang bulan. Aron ako'y paslak sa imo atubangan. Sarog dili kalamian. Ni, dama ka ni mo dong. Oy, gaskwila ka dong? Ay, wala ara ba, ma'am? Ikaw, ma'am, eskwela ka, ma'am? Oo, oy, college level naman gani ko. Ala, grabe si ma'am. Sa ato pa. Power di ka kay mo in English, ma'am. Ay, English ra? Basic ra kayo na sa ako Ala, oy, yan. Unsa may English sa mahal kita. I love you. I love you too, ma'am. Ay, putang ina mo, ginagawa mo. Awas, ingon ani dali na yung I love you sa to, Unya, ma'am. Kita na, ma'am. Gi, buyag, palayo simba ko. Grabe si ma'am. Unsa magida imong gusto, ma'am?
Ang gusto, simple ra kaayo. Kanang muhawa ka sa akong atubangan. Ha? Nga naman. Kay bisag unsaon akong magic imong naong bati og lagom ra jud Japon tan-aw. I'm sorry. Don't leave me. I want you here. Ay, putang ina mo, ginagawa mo. Your love is gone. Biya manulti si ma'am. Sala ba rin ako ni gipanganak og sama ani? Sala ba rin ako ni gipanganak og itom sama ani? Sala ba jud ako ni gipanganak og bati sama ani? Grabe. Sala ba rin ako ni may gugma ko sa katawo nga binuhat niya? Grabe kayo.